Paninglan ko na lang giningat kong uyab siyang utang nako. Kulasing, nihalagi ko kay... O, tiban. Naibaw lagi ko nga karang Domingo. Kantam na natagsin eh. Kuan ba mahal? Nihalagi ko kay bahin ba sa... Oo, mag-shopping man kataron. Kuan ba bahin ba sa imo? Siguro lagi, mali ko lagi ito sa dagat ng Domingo. Ay, impasa lang ako! Ayaw! Pre, mutuo ka nga ang panit sa litson labi nagnaitambok nga ni pilit? Mao ko na'y pinakamaka-high blood? Mao ba, pre? Kinsa man po'y naging ni mo, ana? Mao man lagi ako nadungga nila, pre, nga maka-high blood lagi ko no ng panit sa litson. Ayaw og tuuan na, pre, oy! Ari ka tuon ako! Kay mas maka-high blood ang bukog, ana? Nga no kung maka-high blood ang bukog, pre? Di ay ka ma-high blood. Kung sobraan ka nalang bukog sa litson, unya ikaw ang nagluto. Ayaw! Nay! Pagdali na yun! Si Yayaw si tatay naghalo. Unsa? Panuwal siya nito hana ay! Haim! Asa sila? It's a prank! Si tatay na bitaw gatong driver, nay! Ayaw!